Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Day, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. May sa aman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sa balimanen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto iti istorya ngayon Kampinolwan. Anya nga iti makunam pasyaw. Nito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Adu man na talagang ti madanaga niti dayti kabarbaro a virus. Ken naparpartak kanupay ngem coronavirus a mayakar. Unya raw. Adumanan a nasyon wenno pagilyan ti nag-total lockdown gapu iti dayta. No anyakit di dayta? Aramid kano ti tao. Kakayat dakis sayan ti population ni Tilubong. Sinanyakit di ginabasa ka damag? Kaya't dakan no ngay sudalaan ti mabati. Ay. Well, kaya't da ngay konker ti Lubong. Ngay sudan to ti agturay. Sos, mabaling ka di medaya ti kasta. Awan sa bali amang itura iti lubong. No saan ni Apo Diyos anang parswa iti langit kendaga. Gusto kayo rata. Kaya't dan aring bawan ti Diyos. Tidakes na. Tao mutlaen ti agar aramid iti pakaungawan ti tao. Ken amin saan nagbiag dito rabaw ti daga. Uy, German. Saan nangaramid dapay ni ti bomba asabidong. Malangab mo lang tundas ni Ayat. Ayawan, ulaw at talaga ti tao. Nasubraan nan ti laing na. Ngam ure kasanot laing na, tinantulat na maartapan ti panakabalin ti Diyos. Pudno takunam kagawad. Nay, istorya anak mo tayo. Ha? Agudong akpaigayam kagawad. Sige, mabati ka pa dito eh. Urayam da kita kinjote na mapanakon. No, mauray mo ah. Himanaw ba't nagpaiso? Anya di ko nada? Kasrasak paikit din tinang tungtong kanakwada. Hindi din to ta isulat mo na nagis istorya. Aldawin, ngam awan matlangan ti kagawad nga kinjote. Uray mo't ti barangay sekretary. Nag-text amaladaw kanaw. Tagis ti marpay iji balayda, tada sa gubanit ti tagibi na. Ay, awan manin na ito. Agpangpangtan sa manin, asyak ti agmalmalim dito. Salbag ni Ayat, akas ko na ni katuganga. Kasto'y kadilatan, agnanayaw.
sipod pa Chief Tanod ak. Aging gay ta. Ay, amang ano aging gay ti siyak ti barangay chairman kat kastoy latang. Kagawad Doming. Ayan ka din, Chairman Gusting. Kapampanaw na lang data, nagudong. Basta ka di, ay na, agpatulong ako makagawad. Pangasiyo ka di Tating kay anawaan ita. Asino? Kan anya ti mapaspasamak? Napasok kan istang Apay? Agap apadaman nga agas tawa. Anya? Inabil pa yun ni Pasyo ti anak ko. Di na kumatbinggan kung iras karaw. Saan kumot nga rod nga kabaalan ti manugang. Nagdakol ti bagay na. Sakit, nagkutong akumat. May salaang adisnog na kanya. Nak-out akon Kastaya. Ay, tirigat na. Narigat ti makibiyang iti apat ti agasawa no maminsan. Hinasayat nga arami din niyaw. Umay tumangipila iti reklamo na estang kontra iti asawa na. Ay, kasanon ng mga lawanan na ti anak ko. Kat mapatay na. Makareklamo pa Anya? Sige, mangibaunak iti tanod. Ay, sana baling arudan. Awan pa'y sir-serbiyo. Agudong aklangan kat enak mangayab iti balis. Madia. Sabalin si. Ay, tata, orain da. Sumurta ka na kayo. Ne, kasano sumurta. Awan mo't pamanawak iti opisina. Salbag ni ayat. Unay matdagita nga agasawan no kasta Doming. Iswati ko nak. Umay ija barangay tagreklamo kontra kan pasyaw. Pagsaritaan day jay no niya talaga tigapuna day ta. Saan mo nga mo aya? Saan ka no amaaklon ni pasyaw aputot na ti anak da kan istang no modesta? Anya? Saan ko nga mo? Ano anya talaga ti puno kan gapuna? Ako na kanumot ni istang nila ang pasyaw no Bonifacio. Ay, salbag. Nagan pa ti banwar tinagan na. Duldog mo. Adda ka no nakauna kan istang. Salbag mo daytan. Di nalaamon no iso tinakauna kan bakit nawan no saan. Kit umanay daytan na pagapapaan da. Makitkitak day jay nga ubeng. Nagtagritupay. Kan kayong ingas launay ni Bautista. Dayta tiramot tiriri da. Di saan na panangaklon ni Pasyo nga isot ama di inaunang anak da. Nagloko mat day taataon. Una, ngam iputeng kanumot ni istang. Ani Pasyo ti ama na. Iso kanumot ti imuna nakaikot ken ko na. Anyan? Apay, asino ko mga rod ti ama di ubeng no saan nga isong? Nga may dakil ti imon ni Pasyo. Tada kanumot hindi sa bali a boyfriend ni istang. Sakbay ni Pasyo. Kat atapan na aday dya a boyfriend ni istang ti ama ti inaunang anak na. Uy, tungkal kano agapa da. Dahi tatiga po na. Ngamin, aginaw san ni istang idagkasar da. Kasta? Iso nga atapan ni Pasyo. Nga iso nga agganat idin ni istang agkasardan. Taginaw. Sus Maria Kusina. Uray pay. Apay, di na makwinta manipod idada na pasamak kadakwada. Kan idi aganak ni istang. Di na nga rodos usarin ti utak na. Duldog ka tao. Agyaman ka at kinayat ka. Nga uray subra na kanti sa balay. Tinumpa na ka. Apay, sika lang ti amunat tumumpa, ha? Siya. Anay ko! Ganaman! Nakapagod ka
kan anang tong pakanyak. Ay! Panalita kaso. Kabilang mo tanda ko. Gunggo na mababae. Sakit din timang tong pakanyak. Sige, umano ka, ayop ka lalaki. Saan ka nagsumsuble? Ayop ka, Pasyo! Di ka pa ilamasang do itinuam! Wano matong pare di tricycle! Ano ba? So, dandanin ka nun na panungparan kay sawam. Kanabon na! Saan ko na nadalo ni tatang anara? Ay, nagdardaras mo't nga may dadaawag ni Mayor Kunkwana. So asaanin ang nakadagas iya barangay. Apay aya. At nangamin kayat dayo man ken kwa na aparikaw. Anya day jay. Ay, inton sumangkot At pilitan na. Imbaga kumitkit di ka ni mangustong nga umedan tulangan dito. Wano umawag na laangan ken kwa na. Anya nga minday ta parikot. Aya. Naistangkan pa siya. Nagapod akit nagkinabil da. Nay, naglugo mo tindagi jay. Isang araw, tinapod nung na kinuyog ko pa ni Modesta ijiili Napan nagpa-medical center. Kapno da ebidensya kinabil ni Pasyaw tayo darom na ka na. Ay, daytan ati maday. Bun nga raw dalan. Sige, bayam tayo bagak to. Umuna, agsasarita na kumapay di barangay. Sigurado, pagsasawan ni tatang ni Pasyaw, nagsasango na. Ang mga matapis na pa itilo ko Kamuhi mo ni tatang. Kasterman, di na kaya't tikas ng aramid. Timang kabel, iti asawa. Adino ti naggapuang. Sige, isda. Awan bibiyang mo. Nagkalas kita pang nagngingiwat mo. Undo ka na itin namuak, ha? Naamuam nga. Nagkuyog kayo kanaw, kinikagawad dumi nga nagulong. Ha? Naglugan kayo ti kutsina. Hagpaiso ka na, ha? Wine, put now. Anya ko maita. Anya ko matparikot dita. Ay, tibak. Sige. Kabilin nakmanan. Takita no di dumagsan ti basol mo. Kat umda sa baka baludam. Anya? Tanagkarit kan? Ada ka di pagkarkarit mo, ha? Wine! Ha? Kinuyog nak ni kagawad duming iti doktor tan nagpa-medikalak. Senyor Pasyo. Anya? Nagpadoktor ka? Wine! Tapnada pa manaknak a kinabilnak. Dayta ti mang suporta iti darom ko kan ka. Anya? Idarom na unang modista. Kawan! Idarom ka iti parang kabil mo iti asawa. Tinakigaman! Inuwadag mo, Timak. Nagtangsit ka. Manipo dita! Dinak maigaman. Awanan ka iti paen. Anya? Nalaing ka lang. No adda kayat mo. Nga maiturod nak pa yan nakabilan. Ha! Nakapangedeng akon. Makisina akon ken ka. Anya? Agsinatan? Nukunam nga agpili ak kada kayaw iti anak ko. Ad-ada ati anak ko ti pilyag. Tangay saan mo ama aklon nga anak ti inauna nga anak ta. Ikoyog ko idadwa. Istang. Pagsaritaan ta ko, maday. Tumurek sinata. Di mo ko na ay nanalpasan ti amin. Wano nakalisikan iti pagrebengan kadakwada. Ha? Kaya't mumanwan no saan. Ipaayam ida iti sustentaw. Maawatang. Anya? Antoy ni Pasyaw, Chairman. Pinayabanda ka na, Chairman. Nya ka diti bagayo ka niya. Kaya't mo amamuan, Pasyaw. Damdamagat nga ro, Chairman. Tinapisdok mo ito, Chairman.
Kaya't mo taikat pa di asawa na. Saan, Chairman? Pangasiw. Sanay. Di babae ipatag saan kit di akabilan, Pasyaw. Iko Chairman. Nagkuna kabilam ti asawam gapulang iti awan kas eskana agapuna. Langgung kakit dia. San mo nga maun no si kati ama ti umunang anak yaw ken istan. Ay, langgung ka naman takal. Agburak manen ti darak gapuking ka. Anya, kabilam to pa ni Modesta? Saan, Chairman? Promise. Kundi promise pa itamum dita. Modesta, kakaustaw. Ikanyo pa, iti kundaway day taataw. No ikari na lakit di, adinan kabilang ti anak ko. Uwan at Chairman Gusteng. Modesta, sikati ad-adda mangedeng ita. Sikati masaknan iti daytoy. Talaga adyak kaya toy. Sorry, darling, ma. Sorry. Tumakter ka man dito, Pasyo. Kundi pa rin tumeng ka. Kusayan kan tugagatan. Ang lalaki din ngagpaiso ti biyag aya. Kunak man no nagkaranday di apasyo ako nam. Adapayin kasuratan da. Isu mo itrosadong ngaw. Apay nga rod akinabil namanan. Loko nga raw. Ket amom kaday. Kaluksaw na ni tatang. Anya mo tiga po na. Anakin kano ni tatang ni Modesta. Isu kano ti sogsog nagsinadang agasawa. Anya? Ket iwarwaras na dito yung lugar tayo. Adda kano kursonada ni tatang kan bakit na. Ay sus apo. Anya itanday ta. Isu mo tinamuhak. Sus, mamuan lang ni nanang dayta. Ay, dakasan. Ang mga namamatin tuki din. Isu nga raw na parikot ti barangay na di apasyo. Papanawin yun Ada kan tatang daytam, no niya ti sumaro no ngaramiden na. Ag high blood man ang jela kay Ang mga lusaan lagi na tapis, ti maramanan di pasyo. Sigurado ni tatang pay ti kunam. Nalpas mo't ti ibisi meeting me. Kapitanis itintero a Santa Disgrasya. Dumagasak man pa ijatindaan. Tagumata nga kitim baliktad. Makasidsidda akiti karnit baka winunuang kay. Abit na lang. Nakagustay. Ni Pasyo matete ang salapit ti saka na magda. Masaya ka nagkuros ti dalang ta. Nakagustay. Anya kumaita. Sos. Kagurgura ka na una. Nakagustay. Buka-bukawan na kitin. Ay, ayatin nagbasulaking ka. Lakay gusting kung kunamlatan kanya. Kasanaw? Aga-agaw kayo ni asawa! Anya, aga-agaw kini. Sanaon. Ay, ulaw ka mo tatao ka. Akin asawa tinagaw ka. Nabarte ka man kat ngaminan. Natibnukan man ni tiarak takas la utek paltat nga utek mo. Lokaw. Diya. Muray-rayan kaita. Kapot pa nang agamoy ti asawa! Langgaw? Iso nga kaya't mo ngagsina ka, metan. Sublatan ti asawa ka niya. Kursuladam. Ay, tapisin kan dubay lagi day. Pagtatak ko na kiden ti asawam. Kukam lang, sawam lang. Ops! Nini. Ada po niyan ba? Ita, buray-rayak. Ibuksit mo lang kayo gusting. Ops! Lumaing ka
ang aglisi, ha? Balagan ka pa siya. Itad mo kanya kita punyal mo, tanusa, nagbabawi ka. Yung nagbabawi, ha? Oops! Deta! Tiri-tiri! Tiimam! Tiimak! Tiimam! Deta! Diyoso karado na ito yan! Deta! Sakit kalutog ang kastoyan ang narisling! Diap! Kayat mo pa iti. May baltok na minsan. Sige, mangayam kayo iti pulis na ibalod dati sinalban. Saan, German? Ano na ko ba? Ay, patrolman! Dahil daw, ikarsilyo man timukong. German, pagawanan na ko ba? Saan? Kawanan ka mo, Pam. Dahil tabay. Pagawanan na ko ba? Ibalod na ka, salbag ka. Dahil tati ala ti Bartak. Ha? Anyat makunamita pa siya. Ha? Ando umay. Kakawad tuming. Ay, awanin pa rin ko, tataos daw. Pinakulong ni Chairman ti Manugang iyaw. Nakulong ni Paso. Sus, iso nga imaya. Parayat ako ma. Agkin nabil damanin nga agasawa. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang itipan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayna. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo kin ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok na ito. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno tuggareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Adto iti istoryangen kam pinalwan. Dagiti mata ti kapidwan ni Rosa. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Basit pa lang ti umay makimisa dito simbaan. Wen, taman nipod idi lockdown. Nagsara dagiti simbaan. Awan misa aging ga nagkalma basit ti pandemya. Kati di mapalubusan ng tipan nakailukat man ng dagiti simbaan para iti misa. Adupay lang ti saan ang nagsubli ang makimisa. Bastan sangag pa isaw.
Talaga akasta. Takay kayatin dagiti daduma ti agdengag iti misa iti online. Sa bali lang, iti aktual pan nakimisa. Dahil mismo dito simbaan ti pakimisaan na idilig mo iti FB. Talaga Ay, agtaktak darta maglata dito yan. Saan ta pa nga gawin? Kita dito nakamas nga adi tayong tiruangan ti simbahan. Agpalpala mga talay ta? Ada supot na doon. Itay-taya na karang iti rumor dito simbahan ti supot na. Agpalpala ma. Saan mo't unay alang at agpalpala matilangana? Kung nga raw, sa pay orela dandali matakkaban na tarupan na dito nangisit ng antiyuhos na. Si Kamat tumay. Di man lang makikita mo. Pagura ka? Amok samod na ita. Kasla ni... Amam? Wons. Ang bayamon, agawitan. Nasay-saya at pay. Agsubli aktaw. Sigurado ka man ni daboy akapindwa ni Rosa na dyan. Nakaawit kami. Nakapangal daw kami. Kan agil ilan ako. Kas nakairuwamak. Basta yan makapangal daw kami kani Rosa. Saan pala sumilat ipanunot ko din nakita mi nagpalpala na isimbahan. Luli na po na siya. Apa nga? Bulag ngatan? Ay, Hiridat ko malaya. Mayat tirumindak. Lupas tayo makapangal daw na taon. Si Kamat ngagpay sa tinasirip ko dito'y karinder yan, na boy. Huwagin bang dumay. Ang apay ka day. Mas nasapsapulan nakmag. Saan mait? Naira nala nakita ka? Ken agmirinda akmat lang. Aya. Sige, mga dumay. Agpalamistan. Sayang. Balbal pa sa kaon. Santa na makapaggidan. Sige lang. Mas nawak lang na boy. Yan mo kat adda ka edi Manila. Nagsubli ako dito ilitayaw. Narigat tibiyag iya Manila. Nangruna ita ta pandimay. Iso naggawid ako na. Ay, kasta. Narigat tibiyag itan mang dumay. Nangruna lang aro din iya syudad. Lakit niya. Ato tinagaawid ka dagiti probinsyada ng trabaho iya syudad. Ay una. Kasano ko nawananda iti trabaho kas kanyak. Kanya trabaho mi di iya syudad ya. Napapalaang. Kapabaan akita ti panggiran iya syudad. Awan na baba basta nadalos kan legal. Narugit at trabaho. Anya? Narugit ko lang ata scrap buyak laang. Agkulkulik taak ka dagiti basura ang mabalin na mailako iti junk shop. Kasta. Uy, mang duming. Kapo talakdan ko nada idin ije Manila. Ay dinadras ko mo at tinagawid iti ili tayo. Nalakaya ti mapupok ije syudad ngawan mo't nakasagana pagbiag. Oo na. Imbag dito, ita orekas kasano. Adda pala malibre anak na tayo. Ay wala mang duming. Nangro na no adda sa nikwa daga pagmulaan. Gusto ka. Nukas kanyak ngawan mo't sa rikwak. Awan lata. Ang orekas kasano. Adda mo't kabagyan na mabalin nga sitgan. Oo na. Dagas saa. Imbag atan nakita ka, bayaw. Bayaw kamot sa naya. Kapiduak ni Rosa bakit mau. On mo. At pasyarak to man ijay nagbugsutan.
Uray, talim mo kay matbasitan ti sitwasyon, gapo iti kubay. Umay kan tulatag pasyar Talaga nga umayak bayaw. Nakitam ni Kapid da boy? Uy, amang ano umay ito diti balay. Sadot day ja kapidwak dom. Matay ti bisin day ja No di nakaawid kat lockdown ko may di Manila. Talaga sinambot na kano tinagawid. Ay, nagasat pailaan. Awan sa mo trabaho na. Amang ano umay dito ikit agpasuporta kada tatang. Uno kada ta. Ay, dipindi Meng. No sadot ti tao, uray kabagyak, uray awan tultulungak. Kabagyam ni Daboy. Tulungam lata ano kasapulan. Depende day ta, Adong. Nagdakala na karne. Palamutan kit deng. Ang mga nuadamit lang nastrikan na trabaho ija Ilya. Isuasan mitla ang makaumay ditoy. Uwan kat nga taa. Sa bagay mo awan trabaho na ket umay laag bakasyon dito ya palamutan. Ay, sanin. Ay, kaslag pada kayo niti ibagbaga ka ni Rosa, Chairman. Aya. Saan kano ba kayat ni Rosa ti tumulong iti sadok at taaw? Gusto mo nang runa lang arudan no kas kini Daboy ang naglimpyo at tao. Naglaingan ngay no umaykit din ditoy apalamutan lang. Imbag ta naggranata dito'y waiting shade, Rosa. Nga ka di mo makimisa? Wan. Di namin gumata sumuksok nalak. Agam itala adyak kadwa ni Dumeng. Pasaray lumangan na kanya. Kasanaw. Nagadot ya si kaswak ije balay. Kasta aya? Wan, Rosa. Sige, agkuyog tang aro din Ay, kauwan na. Nay. Kita mantin mo sa runuta, Bulag sa mo, day. Ay, uwan kat nga ta. Agsarsarukod kat. Yar arikak nga ti sarukod na iti masangwanan na sakbay nga agadang. Adagayang bulag dito'y barangay tayo. Tay samot ka anakan ni Manang sabi na day pa. Nabiit pa asimbang put dito gapo iti lockdown. Ay, Bagkat ka nakaawid Nabayag namin iji bagyaw tay nala ti ikit na idi. Iso malagayang. Adu ka no ti kapada na abulag ijay kat. Mayat sa ti pagsadlay nanda. Iso aya? Amo na nga raw tagmasahe. Jaklam mo. Patakliban. Ala. Ay, tulungan pa. Ay, sus! Kamuulak sana. Ay, kung nagtumat asik ka. Apa yan? Manang Rosa. Wan, siyak da ito'y. Nakita ka na pati club tada kami la iti malikudam. Kasta aya. Ala, saan mo pa'y siguro akabisado ti dalan, aya? Isuan na ipatiklib ka. Uwan nga rod. Pasino day takadwang. Manang Rosa. Ni Manang Sali. Kaaruba mi. Nagakumpat ka kanyak. Tumakdan kan. May kan. Aya. Agyaman na. Ay na, narigat ti saan ang makakita niya. Lapit di nairwang kami. Agbiag kami matdata oray bulag kami. Agbiag kami. Babaan lat ar-arikap. Anya? Ar-arikap? Ipagbiyagan yaw? Wen. Arikapan mi amin Tanong saan mi nga arikapan? Ay sus. Matay kami asin mumulagat. Adi makakita Ay, unan niya. Si mumulagat kayaw, adi makakita. Makapasikor.
Anyangay nga rod. Isumot ti gasat mi kadagiti kapadak abulag. Agari ka. Agsaep payan ano kuwa. Ala, agan anos ka. Adan tulad tamat pagswiratsan nyo Manang nga asi ni Apo Diyos. Rosa, kitaan. Kasla mo jay may sa abulag ti kaadda ti kapada na abulag iti day tatugaw. Inabayan na Nasaog na siguro. Aywan. No saan lang agar arikat asimrak day ta. Amang nadyak mamati abulag. Anya? Wan. Kasano? Nagdadakkel ti mata ti anjuhos na. Sunglasses. Amang adda saan anasaya at ang makita kadagiti mata na isutling-ling dan ti sunglasses. Ay, mabalin. Unkat nga taa. Amang nakamulagat mo't niyang saan ang makakita. Mabalin? Oras ang timisa. Awan pa'y laang maglihapa pa de. Amang maladaw labasit. Hindi tamay sa abulag. Saan ang mairupaan gapo iti face mask na? Mabalinti aglingod babaen dagiti face mask, Rosa. Saan aya? Anya? Sakit day. Igagagaram na ti agusar iti nalawa a face mask ang malingdan ti tenged aginggat babaen labasek dagiti mata. Di mo mailasin jay tao. Ngauray pa ino kabagyam. Pun no di mo kabisado titigtignay kin panagar-arwat na, talaga asaan mo ang mailasin no rupan at kabisadong? Nene, Rosa. Tuwakter mo tinjay. Kaskastag na lang di tabula ka. Saan mo na makimisa? Ayun lang paiso. Di pa ilan nagrugrugi tinisa ng lumaran. Ha? Apay, Rosa? Awan. Kaingas di dapoy kakapidwa. Nene, Rosa. Adan sa pakaringguran da ditaw agsublita ta munta. Ay, apay nga ta. Di pa'y nakaruwar dagiti tao kinti pati. Alak, umikat Ay ba ako ngayon iti abay ko. Pagkakalaw. Ala. Tay matbulag akaanakan ni Manang Sabina. Likas lagi reklamo. Aya. Ay, saus. Ay, ipagpakaw, sugiyaw. At daamin ni Jeda dili ay dik, kung aramatat na agmasahe. Aglaman kortak. Ala, Rosa, tinakawan da. Awan asi tinangalay ti bakpak ko. Bulagak lang nga doon, takawad akbay. Di ka madanagan. Tulungan da ka tap na may subli di bakpak mo. Hala, umay ka. Itulod ka ni Jibalay. Alala, di ka madanagan. Tulungan da ka. Kagawad ti asawa ni Rosa. Matulungan da ka, kabsat. Nya, bulag. Tinakawan di pada na bulag. Posible akas talakay. Kasta tinyawag ni Apo pa aday. Siya tinakasumbat iti imawag iti cellphone mo. Ay naglokon. Uray di simbahan. At dagdagaw. Wino matakawan. Wan nga road. Ay, Uwan niya. Mapan ka? Ay, uwan muwag tinapasamak. Sandang nga tangin niya wag iti polis. Ay, bakit? Ay, hindi ka mo Ada ka numot la ijay de bulag. Inkalatan takitaan. Ala. Jelatan bulag ti nakitaan.
No, asino kit di abulag de ah. Ay, mabiglag. Limot Rosa na to. Mabiglag. Hello, apay Rosa. Tatang, ayan nyo. Dito'y balay, apay aya. Anda kami kini Manang Sali dito'y simbaan. Dimot namin mayawid ang bulag aka-anakan ni Manang Sabina. Anya? Iso ka di tinyawag kanyak ni Padi, sinong batan ni Nanang yaw? Wan tatang, inyawag na gayam din ha. Ay wan, anyat na pasamak sa simbaan ay anak kao. Kuwang amin. Tinasayaan. Umay kayo dito yan tay aywan nyo di kanakan ni Manang Sabina ta agawi doon. Datay doon di makamo di nagtakaw. Anya? Nay, kasano na ita? Apay akas na tibagbagam? Basta umay kayon tatang. Yawid tayo pa ito kanakan ni Manang Sabina. Datay doon di makamo di pada na abulag ang nagtakaw. Ngalawin. Umayakon. Sige nga rin. Bye. Oh, anya ka na. Ay, jak maawatan ti anak mo. Ala, mapanak ka no iji simbaan. Aguray kalata dito'y balayan, bakit? Oh, dayjay. Nagawid mo't lang ang ka anakan ni Sabina. Sapay di namot kayatan ti pa itulod. Idin to ta agar arikap lang arudan. Sanayan nanang. Kabisado na ti dalan uray di na makita. Anya di ko namitay, Rosa? Amom ka din o asino ti pada na abulag ang nagtakaw? Ko tatang. Ada inawagak nga iso ti makaibaga. No asino day di apada na abulag ang nangala iti bakpak. Ay, awan lat di mapaspasama kain. Bulag takawan na ti pada na abulag. Ngarod inararikap na nga taa jay bagti kaduana. Siyempre, di mo't nasiputan jay kaduana at abulag kat nga road. Amang ano iso day tatim bagak ngor urayan tayo. Ha? Ay, mabit lang! Umayan! Ay. Yan ni Rosa. Kasla pa'y magburbur siya. Una yan. Umay ka, Daboy. Ne. Ni Daboy aputot, ni kasinsin aldaw. Ay, Daboy! Adda ka mo't barok! Walang kain. Ay, imbag man. Umasidad ka dito, Ay, anti pasarabok ngay. Nabayag kan sa Ije Manila kay. Awan na, nurigat na damot iji syudad. Anya ka diti bagam kapit Rosa. Kastoy. Bulag ka asimrak ije simbaan itay bigat, anya. Na. Anya. Ibagam ti agpaiso. Sika je bulag ang nakita. Ne. Rosa. Anya bulag mo ti sasawam, Rosa. Nagbatad mo't na tataer na makikita. Ay, susapo. Tatay bagam ka din na bulag. Sa nabulag. Agsao ka itipod no, Daboy. Nagin bubulag ka, kat. Inalam ti bakpak di kinatugaw mo abulag. Na. Anya. Agsao ka! Ay, saan kaya ba? Oh, nangagyo tatang. Na ni Daboy tinyawag ni Apo Pade ang nagtakaw iti bakpak jay bulag. Anya? Kaya't mo tasulikak na kita matamtap no agbulag ka mo tanda, boy. Saan ang kaon? Saan? Ay, halyan. Bulag. Takawan na tipada na abulag. Ay, awan mo na ba, oy? Minton ko, agbulag ka mag. Agbulag ka mag. Ay, nagtagainap na kaya. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayna. Dito'y drama tayo, Doming Mabali Namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas.
Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. May sa aman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sawalimanan na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Adto iti istoryangen kam pinauluan. Idinaraot ni Chairman. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Mabayag ka din ni Doming ije Manila, Rosa. Makalawas na nga tatatang. Di nakadimbagay, di nagpakada ije barangay hall. Diyak ko na inainto na ran. Kinjak mat ngaminen binasa je surat na tadar armida kitay. Sa may sat na talikak mulatamot saan mo ta sa bali at tao? Agyaman at tatang. Nay, napay ngagyaman ka? Tanaanos kayo matlaangan kin ni Doming. Saan na nakas ide? Ano saan ang dumdumngag kat nagado ang masauyo kontra kan kwa na? Ay, nakitak mo tanti kinasingpot na ngamin. Talaga nasingpot ni Doming, tata? Ngalawin, sana ul. Ay, teka pikon ngay anak ko. Ayun. Sige, mabit lang, tata nga. Nagburak nga tan dyan saan ko adanom. Wala, sana ul. Ay, nyan. Ay, no makalawas ngawan ni Doming. Makalawas mo't nga rod asyak tagba tingag malmalami di opisina ti barangay. Nuawanan tagjote kadagiti kapada na akagawad. Ay, nay. Aduh, mo't nakadisplay dito yung magasin. Nagbasak man kabayatan ti panagkapik. Tatang, agkapi ka yon. Apag iso, agbasa kayo kabayatan ti panagkapeyo. Enjoy your coffee. Sana all. Ay, nayapo. Uwan man. Ay, nabayag mo't basit. Andiyak nagbasbasan. Ado, ti maagsaw nga adal. Wino maadal kabayatan ti pa nagbasbasa. Talaga matatang. Ado, dagiti saan tayo nga ammo. Ama-amuan tayo. Baba ni ti pa nagbasbasa tayo. So nga, agbasa akman. Ay, wala. Uray siya ka. Basa akmat. Alakat, ituloy tagkapi Kabayatan nga agbasbasa kayo payla dito'y salas. Inawak pa na kita na urno nga inawan ni Jilababo. Ayun may atitimpla maanak ko. Sige, panawan naklata dito yan. Sige tatang, pangururayan nyo kininanang. Umaymat dito yan. Wan, sige. Yan.
Nay. Ay, salbag. Makatuglipak mo. Anya ayah tinapintas ang mabasa dito'y Iloko Magazine. Kita ekman ada short story dito ya sinurat tay idulwag ang manurat at taga Cagayan. Gilad ko man kinde tagbasa ang umigo pa papay ti kape. Dayta. Ay, kastoy at ibiyag. Kaslaban problema no kastoy nga agilad-ilad latan dadao. Sana ul. Yan. Ay, medyo ikitim ko man paitap no. Makainan na pa'y dagiti madaksak pa'y ngagbasa. Ay, ne, ang gida ito. Bunton, dagiti taga bunton. Bunton. Ay, sino at taga bunton? Mayat mo ito ya title na. Dagiti kano babasita parso Dagiti ansisit. Puno nga tayo dagiti ansisit. At nga tayo dagiti akita ti parso Basaek man day ti salaysay tay paborito ka bandurat ni Fighting Pogi. Bareng masumbatan ti sa Alonso ko. Ay, sayang di paborit ko adanom. Ikarga ko may titirmos nga naglanguyan kidin tingilaw sa bagay na ako ay. Nay, lakay. Imbuyak man sa matlaang di pinaburot mo adanaw di tatawa. Uwan hindi mo't mabali na pagkapi nasagpawan mo ito ni tingilaw. Kumaa, no sa natakal. Bingraw? Uwan. Nasaya at mawit. Nagulti mo matlaangan di bingraw ajak mabugaw-bugaw dito kusina. Langam asos, sumipngatan lakay. Ang mga nakabuyat kakit di bakit kita ditan? Anya di makikita sa asawang buti. Asus, di ka pa'y nagdayo-dayo no nagkayo-kayaw. No naglisid ako mamat dita. Adula amin dayta. Ay, nakaluto ka matlangain agaukan bang rabitan. Awan maturahin tan. Sige nga ro tagaw akon. Kutnay, sapay la kumatawan na lamaw mo dita batog titawa. Tano adda ay sos. Balsad da kalakit gustay. Nga taduming daytoy. Mat nanang. Hello nanang. Rosa, umay ka man. Ay dyan, itatang mo kapit. Apay ni tatang? Ay na, umay ka. Nagkagatal di magbagi na nabigatan. Nagbukol-bukol pa ikitin, nagitiramramay na. Anyat na pasama kaya. Tiyak nga ron mo, iso nga umay ka man anak ko. Ang mga nonya kitinayayod, ipantala ang ganit yung ospital. Alawan, umaya ko nanang. Bye! Awan samot lati maaramidak ta kanayon matgaya bandak dananang gani tatang. Sa balyak lako mati urnos ti salas. Inak man langan ni balay da tatang. Anya nga taaya tinapasama kadakwada. Ala tatang, nakabuyat kayo nga tayo di makitkita ako na ni nanang. Napasakitan nyo ida. May siya ka ba? Ilay bagbagam. Ay napoon.
Nagatalmot na gito nagpinatlagan na Nagatilan da kita. Saan basta-basta tinakagatalan nyo? Sa dino ko mama, tinakagatilak ngay, kat nagpatnagak mat anaturog. Diyak mat bimbang bangon, iti nagpatnag iti idami kan nanang ma. Saan kayo abimbang bangon? Ang mga no adamat nakikaidakada kayo adiyo napupuutan. Anya? Kat no kaidak ba't ni nanang ma? Anyat amuyo ngay, no nagida iti bangir ang masikigan nyo. Nagtingaanda kayo kin ni nanang. Nge. San man latila sa asawa mo, Terus ha? Awan kastay mamati sagpaminsan. Ay, jaka mo. Apo. Ay, nagagatul manun. Sige, urayan yung di pinatimplak kin ni nanang aprosyo. Aprosan nyo, itipadpadakar nga agas dagita kamuol, ken binatlagyaw. Kadi yumat kaya ti may pa ni hospital. Ay, yak kaya ti may pa ni hospital. Makubidak tukid di na orasan. Ay, narigatan. Yak kaya ti matuno. Ay, nagkagatla talaga. Ay, nini. Agsugat pa'y kiti hindi na dumaapa sa tibag. Kiti kakukudkud ka na po. Suka, ken... Ay, ninanang timapamaw. Nanya timpla di agas yung isagsagana na. Urayan yung latan, tatang. Ay, salbag ti kastoy. Di mo't agkalma ti gagatil kon. Namunat pinanawan dakmut tunda sa fingkan Rosa. Ijay man ngatan puniraria ti pagmalmalmanda. Pudno nga taay nga danaboy takiti lamaw idirabe. Napay kasto tinapasama kanya ang nabigatan. Itaik man dita batog ditawa. Da pagilasinan iti makikita dita. Paanak maligay. Nagkaruutan mo't ditaw. Nasamag mo't dita ampir ti dideng abatog titawa. Ay, yak mo't ngaminin na sangsang ti nagparaspas iti root dito. Buri ka. Buntun samot dito na yampir iti atigay. Itala makitak na ita Ada nagarami iti buntun dito Adan sakit inang rabak kanya ka. Amuda sana ka mamati kadagiti ansisay. Kas kada kaibaan dita. Iso nga taas sinutildak. Ayan datay pala aya. Rebaek data abunton. Nagbalayan ti anay. Data. Umuli da lakit di iti balay. Nakita ang tay pala. Data. Anday ko! Ni. Ayan di agan anay. Kas labasit at tao ti agsasao. Ni. Huwag mo ti makita ka. Naglabas din alakay. Ni. Naglukot. Ayan di tagsasao ta. Huwag pa'y panagrespeto na kanya. Lumnag ka dito nagtakdaran. Sinalakay. Ni naglukon ta. Tila'y bagbaganan. Lumnidak ka no dito nagtakdrak ay. Sasawam durbab. Agpakita ka man. Tapalain ka ngay tapakidya ka na. Bakitam. Tagaya nga. Ay! Ni. Apain. Sa anak ba't makakuti dito yung nagtakdrakon? Lumnag ka dito nagtakdaran. Lumnad na. Ni, marusunod sa matin nagtakdak. Ay, ayan ka.
Ayan ko. Nakaidaki ti daga. Ni. Nagango bulbulong tinayap-ap iti nagidaak. Agyaman ka. Tanap-apan pa iti bulong. Tinangipay-daan nagin ka. Basit at tao ti nakatakdar iti sa kaanak. Nakabuniti iti nangisit. Sana ka basit na tao. Talaga basit na. Sana ka tao. Ha? Oh, anya. Mamatikan. Iti. Anya. Dakas na to'y. Ayan kon ngay. Daksa mo iti lubong dagiti sa iro. Talaga. Ang panat anang isip ikutit na. Aray bungan tayo man daytoy alakay. Ni. Nagadu kayo na nagbabasit na parswa. Anya kayo. Siya kong itilak. Diwa ni utak. Nakot ni utak. Diwa ni tilak. Pakitaan ka man daytoy alakay. Mahal. Buwan man. Paapalan ka man. Sakruyin na kon, mahal. Ha? Aman. Ipaida kayo di sangwanan daytoy. Paapalan talakay. Ni. Anyat arami dundan. Siguro. Kailo namat ni mahal na. Lumakita na tanga aglala ilo. Anya. Awan makita. Kidim tapno awan ti makita. Kidim. Kitang tilakay. Umaman. Awan namin ti mahal na. Sana all. Salbag ni ayat. Rabi imanan nanang. Ngape nga di matla sumangpuatan ni tatang. Napanan na aya. Hijak nga rod ambo anak ko. Awan matimbagbaga na apapananda. Sa may sa, agag-agal ka dagajay bukol na at agagatil da nga road. Iso apat check nga awan plano na apumanaw. Kasanon, rabiin. Saan ta mabaling ti rumaran? Ay, ano santan ti aguray latan. No, ay awan na ta mauray tananang. No saan ta mauray asumangkot aging gainton bigat. Agpatulong tan aka dagiti kagawad kan barangay tanod. Sa pulen tayo ani tatang murusa. Kapanak, anang isit. Tikutit, nagijay kaibanan ang yakin ka dito yung teritoryo mi. Isakit ka, lakay uting. Ay, gusting. Tinagan ko. Saan nga uting? Uting nga ron, tikahat ko, naawag kan ka. Aywan. Siya kayam ni Kulkul. Ay, isumod lagayam. Adi mo maibalbalikas tinagan ko ata nakulkul nga dati utik mo. At dala amin titan. Basta saan anakulkul ti pusok para kan ka, uting. Anya. Babae nga to dahil kay Ban. At agras kanya. Uy! Mayat mag, tapanang mingming mo kanya. Agsar mingak, kada kita, madam. Ay! Sexy, aksakit di. Anya. Bakla kaiban. Dagdagari, oting. Di ka, agibot mo taktak, iti palimod ko, ha? Anya. Awan makaamu, abinabai akaibaan. Para kada taladay, to'y mabalin. Ha? Ambu ko no kasano ang makapanawak nito. Talaga kayat na kulkol. Winmit. Saan anakulkol ti puso? Pusong mamunak. Kastati ko na dayjay lakyan anubyok. Ayun, yak kayatan dayjay at palinlangan nga ni kising. Anya,
Ay, no talaga mo lang isakin na. Isublinak nga ron ije balay mi, May talaga yam. Anyam, iti kondisyon. Sumurutak kan ka. Uwan. Isublinak ije balay mi. Ikuyog ka. Talaga, nga ikuyog na. Taitulod ka nga ron. Nakulkulsan, di panunot mo. Mala, hagsagana ka. Lulutak, tay tatunal, apusig mo. Ngem, di ka, agkulkul hagtit. Nuad da may ramraman ko, abagamatan dita. Agbilang nga. 1, 2, 3. Pusak mo na. Masapo na kulkulat kay tautak mo. Malipatan na ito'y ayan mi. Mamangan tukat mo, paraot mo dito ayan mi. Atay tayo ka mo na! Anya day jay? Da nagtuog di kwarto yaw. Unsa, inta kitaan, Rosa. Ay, Ay na, ang mga no damot lagayam dita kwarto ni tatang mo. Kitaan ta. Ay, ha? Gusteng! Ala, apa yan tatang? Apo. Giyaman ada ako dito kwarto ko na sana po noon. Wala. Agdakan dito yung balayo. Ngem, saan ko gayam ang mabalinti magkipagyan dito yung balayo? Apay ngay kulkol. Lakay. Apay. Anyat sasawa mo, apay akulkol kong kunam. Apay tatang, anyat na kulkol? Sige kulkol. Ingkan. Na. Ala, tatang, anyat sasawan yun. Nakakungot ka naman na hindi anay. Ang awanan iti balay. Anya. Lakay. Lakay. Nautindan di balayo. Itakan ko sing. At nanayin ang di balay mo. Saan? Saan na po no amana iti balay ko? Anay. Rosa, agbalansan to'y amam. Di na namot isasawan na. Ala, nagado di anay. Rautin dagat pa iso dagiti anay. Dinadahal ko nga minti balay da. Iso rautin dagiti anay. Gusteng! Rautin da kong dagiti anay. Tatang, agring kayo. Tatang. Ne. Ala, Ay. naturugan yun sa matikape yun. Di yung matininom. Hun kayam. Nanta inumikon. Mabit lang, tatang. Mabit lang. Apay alap dan na makakapkapi akon. Adag tatapaw. Ha? Anay? What? Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.